guys, good morning. Mao na niya nga tuang baktin nga nigawas ang tinae. So atong gitahi ang iyang samad, no, hoping nga maulian ra gyud. So far mututoy ra man pud siya pero naniwang gyud siya. Dili ta sure kung mo survive ba gyud ni siya, pero hinaot nga mabuhi ra, no. Dili ko sure kung mo survive ni siya kay kuan kanang ang tinae nga akong gibalik murag na ra siya diri nagstay.